Gipasabot ko ni Bayramon mga idol nga wala si kakuyog sa dagat. Dili lang kuno kung mag-uol mga idol. Ay laka gool problema ba nga wa kita ka jamming kayo katong idadong kung dagat yung jamming Imo sana o managat ha. Birte suk apo ba nya dai dakang sudan nya lingaw ito kanta pa ko dito ba sa parte mi gibaganta ko sa gamay kay pisto ba kana kaya mo kati ang kwan bayad 150 gamay kayo lamisa lima ka ba tao pati bagkaan ang pundok Gisayawan nimo. Nya daming sound kusuga. Grabe no. Kanta ko dito igo na dai. Kanta ko igo na dai. Di ka mo to. Sayaw ko na. Igo na ko kanana kay. Okay. Kung basaghi ka diya si Naapay mga Nubsaghi na. Nya nakahubog sa maigo tas buno. Pero naman ko na istorya na ko dito bay nga sa diritong vlogger diri nga si Bayramon ilahan di ka dito. Ni ko bitsa sa. Vlogger ba na ang vlog na pulis man yung amo na si Manoy Chris TV. Manoy Chris man ko vlogger na siya vlogger na Sayo ka nga why mag sayaw Grabe, no? grabe lagi pero ba di malas lang ko to at abay Uy hala, gidi malas day kuno siya. Atong paminawon og naunsa. Nga naman. naguwan mayo ako naligo Ina dagat sa para malami ito ito tagay. Imna sa. Kaya borda ugahan ka ba? Imong tutun lang ba? Bro, Ewan. ugahan na. Oh. amir bay nang naligo ko sa dagat itong lang ko to ka anak na ko turo ako man ipon bay Ipon nimo. Mana lagi kong dagat tulo lagi na kanan ako O bro kag itik ba nga ni ana lang ni. pag humano ko Gopo to ka. bay kawas ko na Ah. pero ana ako nagsigahan lang sa mata ang adlaw gitutukan lang kong bayaw Oh, okay. Abi, may kay pagsigan mo mata nga adlaw nga ako nagkuhan na pa to pagkagabi. Pagkahapon-hapon na. nakita pa na ko Oh. sadya nga Lidako na, ano yung adlaw? Oh. So, pagkuha ng bayan, pitek sugang uwan ba niya, hubog na pagkay ko. Oh. Ang akong giinom, akong tubaw sa galon. Purot ang inom sa galon, tuba. Oo. Ipalitan sa og emperador. Inome. Oh. Ipalitan sa ko og 5 years. Inome. Sus karon ba kalibangon magigay ko na. Pirtil magiwan na, bro, magiwan na yun. Kula pirtil ko na niya. Kung siko po yung kalibangon magigay ko, kuya na soon. Wato ko dagat, malibang ko. Pirtil man punuas tao. Hindi siya magtabang ko. Asam ko dito. Asam ang kalibangan siya. So ito kasilyas, di ato ko. Pag ato ko na may babae ito naligaw, lili ko babae, ligo man ko. Saan mo ko kalibangan ko? Ito na kagbangon nagigay ko. Lalima ni mo ba niya ka mo to eh. Gipuyos nimo. Masote lang yung gusto na. Uwaw na to de. Imnon sa dalawi. O dili lang kini matawag uwaw. Ako nagtutugag sa. Lali nagbaro ko anak ko puntahan ba punta sa sila anak ko. Ni aga sa untay ba. Isubay nga ni sa ko ang mati. Sure niya ba yoy? Basta yun. Isubay nga ni sa ako matis. Yung puting susa, puting basara ko yun. Suturo ko katugyaw ko. Animal. Nipurigit ka ba? Wala, dili man yun, dili man tayo may basa. Usa man? Tubol ka, dito, ni agas ka, tubol ka to. Na ako pag gikain ko na kung tila ka parang ano sa baha. Okay? Pag sure niya ba yoy? Pag humala no, di. Tanaw ba pa niya na ba able? So mana, pag ang tanaw tutog ko, peruan anak tayo ko. Pamuris sa tayo. So di ko dito sa kasila. Sirado ka siya, hubo nagsukong purulog akong boxer. Oo. Anong laba ko dito? Laba ko purol. Ano akong boxer? Bay, wa man ni maho tong babae tingang. Puro mo din ni mahong kuan gini. Wag ilakaw sa largo. So karon pag humana hugas, at ikidigo sa nakong pati sa bukong robot. Ya pagawas yung bay. Pagawas mo berar gua. At pag human, Berar gua. Balik ka sa kong inom dito. Simple ko namilit ato bay. Ano, mabaw-baw ko pa rin. Espiritu daw ay mamili. Espiritu daw. Kaya mo sila. Ayaw nila. Ngano man to? Abtan gi ka sa Dili ko bay, lahi na kong kabuot bay. Mao ni akong gihunahuna ron bay. Ug ako nagi maglakaw-lakaw layo-layo na bay ug asan napita. og magpampers na siguro ka bay. Kundaan bay kay dili ko magpay. Paglibango ko bay. Muguwa magid bay. Di bay pateo, di gi ba pugan muguwa. Pasyor niya, ay. Bateo. Musudlot gud bisag sa pugon. Bay. Kaya kanang kahiyon sa kay ko. O panalit ang kahiyon kay ko na dugay ko nga. Gyapon ka. Amo din na usahay day nga makaihi ka diya sa likuan bay. Ay, ko dili ba dai? Oh. Bay, dili ka na kanang di ka kapugong ba kanang kalibangon ka, dili ka mamayutay sa batanon pa ka?
Kontra ako ng bayot, bay. Ikaw, ginas-kumo na ko, bay. Dito Manila, bay. Bayot. Kamangon kay ko permito sa ako higdanan. Pirmi na mo kamay. Kuha na siya ka na. Kuha na siya, maestro siya ka na. Kuha na siya ka na. Saingan na ka na ko sa maestro. Principal. Principal? Kamang siya dito, mag-rape. Ako, magdog, mangi ko pirmi o kutsilyo. Tagura gina ka mo kutsilyo. Sos, karo si Yuen Ingo man yun nanasad. Wan na dito, naguwan, way siguan. Nisudang bayo dito. Naghihiram ni Ray, ana-ana ito. Hansakang dito sa ilang kutsilyo. Sus, lupa na kayo, bangga-bangga lagi ito sa pop. Pero wa may go bay, wa may go. Ikaw ka nakabantay, mga nilukso man sa go ko ng dunggan ko kayo. So, dagan, oy. Moto nga. bay no. Tulog ito niya ka kung kuha na Nang maggusto gito siya Ari mga siya mo kan. Type to ni mo bay. Dili, diha gito naglagot ko. Akong gusto ko pangorta ako ni bayota be. Mao to nga. Lakto ta pagapunga na nalubutan jud ato. Dili, wa pa. Uy hala, nabungkag yun ang lubot niya. Ako na lang kabagay kay. So, sa nagin hitabo na. wa gito kay buwan sa nako, di mo gusto bayot. Karon, ikaw pisting niya kung bayot. Pisting niya ginakulit. Ikaw, Sige, sige. ikaw, hilig mo gikan ako. Pila mo giibayan mo nako. Okay ro, bayad ako. Tigaan ta 250. Grabe 150 de bay. Mauso na 150 sa unang panahon. Patiran pa ko ko. Awa ya ay. Ay kung kinuntuhin buanga ka. Imo mo nung ibulhot doon. Patay ko. Kay ibulhot ang bayo mo mosong si Pero kung tagaan ka og lakto pa kay Taga mo kalibo ata. Sugod nito. Sige, tagaan ka kus kalibo, ya puli-puli mo glubot. Adi kong lubutan. Di ba? Dili mo na malubot ang bayod god. Sop-sop na. Di lahi na naron. Adi ko palubutan. Adi ko palubutan. Lahi na naron ba na naron? Adi ko. Kana mga bayot, kabantay ka ba nga mga laking hilig kay mamayot? Mga bayot pod. Adi ko. Kay magpuli-puli. Dili juga. Niligid ko no si Bayramon mga idol. Ugot kay siya balibad in town. Kay mo samot unya kuno kalustred hinuon.